Gimugna na sa otoridad ang Special Investigation Task Group Antatico alang sa mas laom nga investigasyon sa pagpusil patay sa anhing empleyado sa NIA 10. 100,000 pesos nga ganti gitanyag sab alang sa makatabang sa maong kaso. Samtang persons of interest sa krimen, posibleng gun for hire killers, sumala sa PNP. Ano ang report ni Cyril Chavez? Gimugna na sa nagkadayang law enforcement agencies sa Northern Mindanao ang Special Investigation Task Group kung SITG Antatico. Nanguna ni ini ang Cagayan de Oro City Police Office, Regional Highway Patrol Unit 10, NBI 10, CIDG 10 ug RACO 10. Kini alang sa pagsulbad sa kaso sa pagpusil patay sa anhing researcher sa National Irrigation Administration Region 10 nga si Nero Kyle Antatico. Nanghinaot kita nga pinagi ni atong SITG ang atong mga persons of interest, maka-build na gid kita og sakto nga datos or makakuha na pud collect gid kita og sakto nga ebidensya nga either makapagtudlo ni atong mga persons of interest or mahimo na to witnesses. Matod si kapulisan, doon na sila persons of interest sa mong krimen ug ilang ginalantaw nga posibleng mga professional nga gun for hire killers ang riding in tandem suspects nga mipatay sa biktima. Makita nato nga nakaplano gyud ang ilang paggihimo nga pagpatay busa ang atong backtracking nga gihimo, dili lang nagsumikad sa adlaw kundi nahitabo ang pagkamatay kundi backtrack pud kita sa adlaw gayud nga makita nato within sa anggulo sa biktima nga naa gyud ang susama nga mga tawo nga naa sa iyang palibot. Sa pagkamungna nining SITG Antatico, gilauman karon sa kapulisan nga mas mapadali ang pagsulbad sa maong kaso. Gani ang gante nga 100,000 pesos ilang gilauman nga makaagni sa mga individual nga andunay impormasyon sa maong krimen. Ang maong gante gikan kuno sa opisina sa NIA Central Office isip reward sa makatabang ug tudlo sa mastermind sa maong krimen. Kay namduman adlong Biyernes, Oktubre 3, giposil patay ang biktima sulod sa iyang kotse samtang gamaneho sa barangay Patag kung asa usa sa mga gituwang motibo sa pagpatay kaniya ang mga expose niini sa kakahitabong korupsyon matod pa sa mga proyekto sa NIA sa Lanao del Sur. Atong pong i-assure nga ang privacy ug ang protection sa ilang personal details sa kung kinsa man ang mo report maprotektahan pud nato. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.